akong channel guys. Di ako span guys. Ilas ato meron sa Tagbilaran. Dari hapit ko ka rin dari ilas ma'am kay magdengan Miss Ma'am Marilyn ganto. Tumis provincial karon guys kato ni hangin dito gahapon nga ngayang anak sang igagang mo na admit dito sa abunuhanan sa dugo. Sumato karon guys kay mo dunit kog dugo sa check upon pa man nagdugo. Ginok mahibaw-an na naman dani insay atong mga kuan ni sa tang kaduguan. Sila. Di man ingat basta-basta nga kuan kay gatang dugo dan ano pa man chicken pa man ug pwede print siya kay basin din sa naikuan sumbako pala doon tas tinag. So guys magdengan may karon tatay kay Miss Marilyn magtumig provincial rule. Hapit ko na sila kay mahaus ako dar sila sa ma'am. Sa jung ko na to larga alas 6. So abot ko dari 8 mga 8:30. Abot ko dari sila sa ma'am. Kita gets na ta guys ni abot ta to provincial hospital. To Tagbilaran City. Takit sa tadto guys. Guys, din ako sa provincial hospital guys. Kaya mama, kaya ang gagaw sa mother. Dati man. Uy, in taon guys, kanang hubag pa ni isang didi, kaya nalutas o lahat isang anak. Oh, lagi luoy laman. Ano, najib ko. Ngayon, saan na lagi na ang kinahanglanan mga ikuan ni mong anak? Ha? Agi mong batang ba, Ji? Hindi pala taglit. Lagi na kung ilantan isang anak guys, at ang tanawon ron. Ni ate dia. Manig ako anak ng dugo guys, abunuhan. Ay, daan na. Sumutikig. Balik pag mga dugo sila sa insermal na dugo, balik. Wala. Kung abunuhan, sa dugo pa. Isa nga po. Hapon. Nakaisa ka rin yung mabuhat ko ito muna yun. Kung duha na kong sila. So pila man kabagi abuno, duha. Sumara sa sakay sa abunuhan og duha ka dugo. Duha ka dugo, duha ka bag nga dugo, buing na duha naman ka dugo. Sa kamusta naman yung pamati dahil nabinta na. Unsa gimong luspad lang ang gihapon. At least, ko na. Murang nang panag-panag na dias ti agi katong pagpanginhas na guys kan hadlik mo sa kuan kay aron magdispara. Matingali yung nasa man batang kalujahan man. Ito na itong mga budget. Nampi sila yung Guys, mo na guys isa ako anan pa ni human ta nag-abuno, chicken na pud ang heart. Magusimba ko credit mo sa igagaw ni Kunan. Mag-isang mong heart guys na ay sa tote, kato isang heart. Kuan nagpagabot na nagtuloy yung mga tuking heart business. Tanga. Tanga. Rheumatic ba ito rin? Rheumatic? Katong dito, sa ganun, binabang sa tube niya. Wala, uy, hadid ka man rin. Expili, kung di man Di ba explain ba ka, naglibag po api. So guys, na inighuman ni Jag abuno og dugo. Yung heart, nipam, pang di ka close, imaadyo. Ay, nigpam sa isang kuan, di siya mo close o maadyo. Kung madugo, miskin mo dalo, yung bali. Al? Yung heart. Mau di ay, inuo ko. So madyo gani guys, kay nanay ning abo ning dunit og dugo gahapon. So kaayong kuha pa ning dunit kay mo dunit ko karon. So salamat gid sa din taon. Okay na mo. Madyo salamat. Alian lagi sa bilib ko lang niya, nagtakpan ko. Nga na ate sa kuan. Anong taong luuza guys, kanang hubag pantaw na isang didi kay nalutas og lahat isang anak. Isang kamanghuran. Pagpakaazo day, pagpakaazo, kaang og mga utanon. Bintha nag isang naong. Salinan sa motor. Das ni agi kay grabe man sa tong lusparan, hadlok mo tan-aw. Diyan na po sa kuan sa isang heart guys, wa ko kakuan mangutan na ra kong ate. Ti kon sing ugon sa kuan sa isang heart kay nighuman og abuno ni jagdugo, isa na pang heart mo chicken. Ang sara. Kumbati aso patawan-tawan kay taas para bag lakon ako anan. Skwela para ba ka? Naundang si Jaron guys. Kaya naman lagi isang ipangati si Jang lawas. So guys, ang gawas nami guys kay nahuman ako kuan datos bata. Luoy naman kadyon taon ni isang mama. Hubag pagsuso kay gilutas og gahat isang anak. Luuza ka nang hubag pagdidi guys kana lutas og gahat isang kamanghuran. Kato primero nga grabe ako sa ilok. Luuza oy. Ilang tan kumadlo ko budget ko gati. Bako. Ari ran taon si Jara maglingkod-lingkod guys paabot og. Ano na ginoo ko luuza. Okay. So guys, nakuha na naman dahil na kuha na og dugo, kuha na ining hatag. So ako din ako makuhaan. May hatag na akong ate na rin yan. So na ko nila sa ma'am. So na ko nila sa ma'am Marilyn. So ate na ko kay bawal ano maka uli kato ko puwet. Kuha na ako mo tawag ako ni Jara. Sige na. Sige. Tama. So kuha na guys, na kuha na dahil og dugo ang isang bata. Yan ining dunik hapon. Ato gani kay dahil ining dunit yung taon. So kaya ingat ko lagi kapaning kuhaan kay mo. Ulit lagi ta og dugo para ma-check kung katong dugo okay ba katong lawas. So mao na to na guys, luoy kay nagkaman na to abuno ni sa isang duha ka bag nga dugo ito mag-abuno.
Chika na pa lagi sa heart. Kaya nasa dyan different siya. Hani ba to? Di makasud pa to ang bugo ilikuan. Masuro di makasud guys. Kaya anemic. Parang kaso kanubo isang basang bugo. Uy. Uy lang yung taon nag-iga kong mother. Kaya yung taon nag-isang didi. Naghubag. May taon ka na lutas. Ugahat ang isang anak. Uy. Kaya hagi hatag guys. Hindi ka kasi naku. Kapag hinabang. Nagmay. Madalo naman iduga ko sila pagkain. A few moments later. Garas maham sila guys. Sa Daiso, Japan. Ayo. Net. Kita na rin. Sana na yung nasura. Nasura na nun. Sana na yung lugar. Wow. Sana lugar sa sana. Oh, Clarin. So guys. Sa Clarin. Dara Miss Basak. That's Tubigon. Shout out Matesa. Kauban man nila Marilyn. Guys, kaabot ako na sa Tubigon. Miss Basak. Siya. Nagliko na rin kabasakan. Kauban na sila ma'am. Marilyn. Puna meron tataod. Sila Kuya Peter. Si Swan. Dami dari guys. Hello. Dami setengah kabasakan. Masak sa amin. Nanam sa midari. Nice. Mga sanging nang basak guys. Kay aglikod. Grabe na ang basak. Kabasakan na. Shout out Matesa na as kuan taga-dani man si Ja. Taga Tubigon si Ja. Shout out, Matesa. Dana Matesa kaabot namin sa inyong lugar, Tubigon. Nice si Ja. Makan-anan, daris basak. Yan na guys, niyon to tanin Jo. Ma'am. Nanaya. Hala, ralami ah. Kalipat ko sa ranay ko ana. Ha, basak. Katong ijang package nito nga ni Ja ma'am. Filipino, pinubudol. Budol, nera guys, budol. Dari sa Tubigon, basak. Nera mate, sa kaabot namin sinjo, ng budol. Bugol. Nagbudol-budol namin dari. Nagbudol-budol. Na ya, magbudol-budol na ta. Kumplito guys, na shell, na chicken, na bangus, na okra, na taong, kani. Sa taong. Talong, na pisawsawan. Kumplito. Nantanin so, niyon to. Guys, surot sa de. Ito nila kita gani hakay anang pamantong laghan karon sinaw. Sa sinaw busog. Lami ma'am no. Busog kas. Regagi bagzo guys no. Wala mi dari ilang pagkaon. Nalagmi ang pagkaon dari. Amo pan mo basig masalaak mo dari sa Tubigon, aray mo basak. Aglikod kabasakan. Understood na ng basak kay aglikod kabasakan. Lindot si Ja. Tiyan na guys. Hurot na kamang pagkaan. Thank you Mama Marilyn. Welcome. Abot na ko na rin sa Tubigo nila Matesa de. Oh, nice siya guys na. Nice siya si Daris basak. Uy, damay sa nila masaktong kim-kim ma'am. Di ah. Di guys sa nila saktong kim-kim ta. Ala, dapat sa amin nga karaan. Ako na to guys to. Tapi flower base, nga, banga nga gamay. Ano guys, dari sa basak Tubigon. Gazo ka nice dari guys, ilang kananan na. Pili ka ng asakal, tubakas Madbit Seafood House, the BBQ Grill House, Eduardo's sa patong uban. Ito Virgin ito. Basta kaya naghana, virgin manok kuno guys, so mga himo dari, naka nice ka ajo. Nice wala ni gabi ila kay na ilang kuan banda-banda. Guys, nas Tubigon, shout out Matesa. Oh, nice siya guys, yeah. Wow. Good food, good people, good times. Kanay silang kato kaluag, arang pasang hangina, kaya bang guys kabasakan. Nice siya. Dari man nga nais kon kadi alimong ut. Napay kan na nato si babaw. Napay kan na nato kaso init ra kay na kon masin natupod arang inita kaso kay atbang sa adlaw. Ganahan to skim-kim na ba mo kana magkukat-kat tudan na ha. Naso. Init lang man kanang ana to no kukat ka tong basing kamay. Daday dakong bike dari ni parking. Dakong bike. Wow. Na guys, Basak Food Park.
Wow. Di naglingkod dag lapos ug nang pasasaway. Ang larang ka cute kadyo. Basakpod Park. So guys, nasa kananan dahil si babaw. Wala nga to. Ito na siya pa doon nga to. Siya, ito pod. Dari. Taas sa kadyo. Pili mo na guys. Asang pilig order nga pagkaon. Abot na sa kong tubigon, Matis. Video na ko na to des. Kuhaan Matis sa Inzo. Ganayas ka dari. Abot na gazug ko. Hindi akong mamarilin. Bye, basak! Nara Matis, dahil na mis tubigon. Yeah. May mga bahay dari. Wakul ko na tuod sa dapit. Tagin yung bahay dani. Magsimbahan tani nila ya. Tani. Dahil simbahan Matis di sa kadapit tani Inzo. Kaya tumiman ni hapon. Matay sa dapit tag Inzo. Kaya tumiman ni hapon. Diyan na dyan may simbahan di atbang. Atbang sa simbahan. Hala. Nailang pantalan na to. Pantalan Matis to. Dari simbahan. Nailang Matis. San Isidore Pastoral Center. Wow, di na nakalabay na dyan may Matis. Kalabay na may simbahan. Tulo ilang ko ka sa dapit. Okay. Kalabay na may. Padong na may kalapi. Karon pa ko kalaag na ni ma'am. Huwag ako ni mo giuban, di ko kalaag. Dala may BQ Superstore. Nari pa BQ dani na. Na BQ. Mas pa dani kina ay kuan. So guys, managkat mi dari guys. Ibanan ko ang swan. Nagkat mi dari kaban sila ma'am. Okay. Guys. Guys. Marami yung nagkat mi. So guys, ano sila katong mga nang kuan nila na granted prayers katong mga nga ipangdungag ag tanan nilang mga pagampo. So nilagad si dari guys. Inahan sa tanang kaluoy. So ano sila guys nang kuan na nilang mga wish ng mga prayers na tinuod ba. Nakabot na nilagay ng mga pagampo. So mana sila guys nagbutang na nilang mga picture, mga kuan sila pag-graduate. Ayan guys. Tapos tulong ni sila ka buok. Tulong ka granted prayers. Granted prayers. Wow. Amazing. So Have some ano? medical miracles here. People who are sick or like cancer, injured. Yeah, guys. Naadyo sila ba? Nagibilin lagi isang kuan. Laoy. Thank you, Berhen sa Kaluoy. Salamat, Berhen sa Kaluoy. Guys, mana sila mga nakuha na ilang mga prayers. Hinta, denggan pa ni mo mga pagampo nga maunta ma-open ng taon ng mga nagipamati labi na sa tibok pamilya. Thank you, Berhen sa Kaluoy. Nagsigabanan kong Swan. Thank you, Swan. Thank you so much, Mama Marilyn. So guys, mana si Zadari sa Berhen sa Kaluoy. Salamat ka, Adjo. Kanakaabot mi dari. Here it's frankincense. What's that? Well, it's dried frankincense resin. Kanang Burn over hot coals to breathe in the good aroma from it. Kanang usay nga ni kanang namni It tawag also sa Bisaya. chases away bad spirits, Yes. like wak-waks and witches. And Palina. yeah, palina. it cleanses the house. Andot si Jo. February. January, February, March, April, May, June, July, August, September, October, December. So kari may color na guys. Oh, no. Berhen sa Kaluoy. Guys, umana. Berhen sa Kaluoy. Saint Benedict. Nila guys, Saint Benedict. Nice si Jo. So guys, na mo ni pagampo para sa kuan kang Saint Benedict.
It's good for like if you feel you're being under attack by witches or demons. Kana mo You i-prayer. use Saint Benedict to Prayer. get the bad juju away. Same with the frankincense too. If you With- have like the demonic presence in the household, you Okay. use this to So shoo it away. magkuan palina. Palina yung Bisaya. Oh. You want that? Yeah, I already have. Okay. Mo ta. Das sa guys nindot sila. Berhen sa kaluoy nga kuan. Naka nga kuan ni dya. Nice. May pud. May tani mo binditahan. This one. Araw tong kolor hangganan ha. I like this color. Tata na. Mo ta. Sa Berhen de los Remedios. Pamunas sa guys ya. Nice lang church there is Kalapi. We're in California. First time nakangaray tubigon og Kalapi. California. Thank you, Next, London. California og London. Loon. Wow. Itor, guys. Yes, itor ko nila sa mom dari speakers. Salamat kaadyo. Nakatudyo Here in ko guys. California, you can get your crawfish. Yeah. What do they call crawfish in Visayas? Takla. Yeah, you get all the takla you want here. Okay. Thursday, Wednesday, Thursday. Ilang tabo. Guys, na ilang church. Wow, kanindot sa church nila. Kita mo guys. Para kag nasa California. Okay, dako mo na ilang church dani. Pagpagkuhan. Sa paglinog ni kamay rin. Oh, Kalapi. Okay. Kalapi Church. Kalapi Church, guys. Wow, very nice ka joke simbahan sa Kalapi, guys. Wow, orang ka kuan ka dari simbahan sa Kalapi, guys. Orang ka dako. Kalapi Church. Dako ka joke simbahan, guys. Wow. Very big sana. They make it like the vaulted ceilings of the cathedrals in Europe. Yeah. Huh? It's Like this? yeah, it's like blowing voice. Grabe kanindot guys. Wow, warang kanindot kazu. Wow. Oh, very nice kazu guys. Salamat kazu nila Mama Marlene. Nakaabot ng taon kog Kalapi, kaabot kog in memory of Elfidia, Rimoldo, Francisca, Mauricio, Leonardo. Okay. St. Vincent Ferrer Parish, Kalapi, Bohol, Philippines. Okay, St. Vincent din guys, Ferrer Parish. St. Vincent Ferrer Parish. So guys, masak kami dari guys ha, ibabaw dari sa Kalapi Church. Careful swan. Ini guys. Di mi dari sa ibabaw. Wow. Careful. Okay, ini sa kaso dari guys. Wow. Hinay naman ta kay kahoy. Guys, nindot tari guys. Okay. Very high. Hello guys, then namin si ibabaw, top of the world. Top of the church. Careful sa ngata. Okay. So guys, mo ni dyan puro madari. Nanak kami das ibabaw. Oh, tukad dari. Nanukad mi dari sa Kalapi Church. So, gihangat in taon. Labaw po kung gihangat. Kami duha gipanghangat. Silan. Thank you Mama Marilyn sa pagdadari. Okay. Okay. Okay guys. This is the last kuan. Last hagdanan. Okay. Thank you. Thank you Lord. Moto na mi San Vicente Ferrer. So guys, mo na ilang plaza siguro dari sa Kalapi. So ito ay duaanan. Ito. Yan na guys, na daghang bangka. Ito pang kim-kim na daghang barko. Bangka.
Layo na. Guys. Wow, na ilang floating cottage. Dito maribo ko nga. Maribo pier. Tara guys, may dala maligo, tibugsok. Uy, nananaga. May kuhan. Paglinog. Linog. Ito na pahap. Pero na itong na lang ron. Panglaw. Wow. Para at bang may panglaw. Ang balay ka rin nakalita ko. Katundad to. Dili nang bugduhang oh. Tutoy ka. Kanang na ito nga ako no. Wala di ako. Likod na ulangan. Then ako na ris. Uy, tayo floating cottage to ah. Wow, organize. Sa Madagaw. Nice ka to guys. Ito panglaw. Oh, kato day panglaw. Dito na yung tutoy. Kato may panglaw to. So guys, kato. Anak ka bangka. Wala tayo pier dari sa Maribuhok. Grabe, naman ka aso. Pinapahak. Paglinog ko na ito napahak. Yes, ma'am. Itam na rin magulor. Hindi makita. Grabe, nakakabujag. Bujag, nakakakazo. Alam kong saan. Nakakasok lagat. Floating cottage guys to. Maligo tadat to. Nice siya. Gilaag ko nila daris ma'am sa pier sa Maribuhok. Ah, grabe. Sa una dato agdaan nga pier kahoy sa karon ano. Mag-una ni baguhan. Kanais ka ads. Yung kalaag na sa kunari guys. Dito ko las ma'am. Hehe. Kung maligo mo to ay mga cottage to. Kung color pink, may green, yellow green. May isda dari guys ang nag-abujag. Ay, magsuki dire. Ah. Ay ka magkuhanan mo. Ako to. Rukos. Sa padan. Sa pani. Sa pagkasa ang mga naon na. Naon lang. Kamang partner. Dito zoom guys ta. Wow, lamian. Kapit lamian. Lamian mo.